A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag nars ginagdahom nga alingkawas sa kalisud niya na unsa na may noon nga nakagidlay na may noon padabangi. So mao na niyang part 2 no sa atong ganap diring dapita sa side sa kalibutan. Sayo pa kayo sa kabutagon na tingala ko daghan ang mga fans gatabo kay aron magpa-picture na unsa naman padabangi. Dili bitaw nara sila turtol gibuhian gikan nila gitabangan kay nakakaon og plastic. Unya gikalibanga mo gipatumar na pud nila paracetamol aron maulian ra pod. Og kaluoy sa Dios naulian na pod mo tong gibuhian na pod nila no. Bitaw is kadugay sa panahon nakaligo ra pod intaw migbalik og dagat labong sa Pilipinas nga mga 15 minutes ra guro dagat na. Wow. Nagpachill kami ni Costo number 3 no kay gusto ra na mo mapil ang bugso ng winds ba. Then ang pinakarason yun kay dili na ko ganahan madaot akong Korean skin ba yet. Upagod ta na unsa. Maura ba natong asset kaog panset? Awa bibi halata ra kayo nga tagabaybay kay perti bang tuluga mura maglami patukarang pinarigay. Tanawa kong amo dira naliwat ang mga custom kusog bubunal mong kita ni di yun ta magkumpiyansa. Kay lisod na kayo og malapdusan ta. Lapdose ko be! Lahi po na kuha ba? Lahi ra gid lang beach diri og ikumpara sa atong dapit no? Pero ang kanindot lang yun diri kay gusto ka maka-feel pina slow o pina island life. Lami yun diri. Kana maka-relax yun kasi mo mga gipangbati ba with all the feelings in the world ba. Okay, ang bayro nun sa inyo kay wala man pud ka relax unya naunsa naman na. Naapa ni akong amo murag nanuwa og manok sa tugkaran. Hala ka bantay ka do, bawal na ba nalawgan? Unsay bawal? Walay bawal basta akong amo basin sila panoy makasabaan. Aray ko! Murag ka ng anggula perting liwata sa custom nimo yets buyag. Ay naunsa pa tanawar ko ng pagbidyo nako aping pa lang liwat ka na nako naunsa naman ka we. Nangandabog ng luto na lang daypod sila no kay naamang ko'y birthday. Dayon shoutout na lang po ko kay Neil gikan pa intaw nag UK ni bisita rag Jumirika kay gimingaw siyang kuya. Ug naa po day may mga nakuha nga mga blue crabs no. Kay isa man po na sa pinakasikat sa Dauphin ilang blue crab kay perti man po ka bunda. Maong matik isabuaga na lang po dayon na mo og Sprite sabay asin. Yayay kirig-kirig. Dayon syempre lechon pamalkasa na unsa pa man di ay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vince. Happy birthday to you. Nitayhop na lang po day ko kay murag nindot man po makatisting og lechon nga cake ba may na lang po. Wala na lang po day ko gabalangan-langan gibanata na lang po day nako ang lechon kay syempre gusla na bayet. Murag dugay-dugay na para po ko wala kakaon og chonle mo mangambot na lang po ko no paksit belbel nam sa ning kalakiha. Maong medyo naamang nakuha na nung wala na ko nakatingog bayet kay murag naka-target lock na kay kuana. Dili gyud mabangbang ang kalami sa chonle og grabs karang makaingon jud kag gumao na kaog man panabang Mura yun in taon gamukbang ang bayot oy. Arang pay tira man kay nimo modalag hamal yets. Napay pinatukkob gamantika na ng simo ni muda. Magpalaway na lang sa puko gamay ninyo no ayaw lang mo kabalaka kay gatapad ra kuana og tambal pang high blood. Hoy buyag simba ko palayo. Unya singgit na lang ko. 1 2 3. Kalaman! Unya kay nisapit naman po ng kagabion. Matik, it's time for the mamam. Red horse tanin nyo. Hey! After so many years, nakatilaw ra gyud in tawon og balik si Yeyets panabangi. Wow! Sige daw be, unsaon daw paglarok be? Look, hindi pa kayo eh. Kalami! So mo itong pagkabuntag, i-check na ako akong gitaan ang nakuha naman hinoon kay mga gagmay nga isda. Maong gilawgan na lang po din ako si John kay Loy pod, gatang rabahin tawon. Mao din siya eagle no, ang scientific name man kay Teclinesis longiginesis. Murag makasaban man ka ng style yets kay gabut-buot na minuon ka. Gipraktisa na lang po din ako ning mga bata o pangawil, survival ba? Kaya aron pohon surbol ng panudaan kay survival man po ng kabalo ka mukuha sa imong kanunon. Wow! Custom number 2, mura yun correct oy. Pagkaliwata na lang yun. Dahil pagkahuma, nangaligo na lang sa punigdagat, no? Kaya syempre dapat suliton man na nato ang mga panahon mentras napa may diring dapita. Maong walang humpay nga swimming sa karagatan sa mihana, no? Wow! Basta kayo nagpasalamat ra gyud mi sa Ginoo nga okay ra mo pagbakasyon ug nalingaw ra kayo mga bata, no? Hasta ra pud mi, makaingon na lang yun may anig sulit ra gyud kay amo pag-abante diring dapita. Sa sunod na lang pud pohon basi makabalik. Mong kamo dira ampog ampeng kanunay. Out